Asa ka nga pultahan karon nagsigi og sulod? Pultahan ba sa tawhanong kalipay o pultahan diha sa pagpahimuot sa Dios? Igsoon adunay gusto si Lord nga ipahibalo sa atoa kung unsa ang pinakanindot nga pultahan nga angay natong sudlan. Tungod kay sa matag sulod nato sa mga pultahan nga atong giagian, angay gyud kita nga mag-amping niya na igsuon. Kay base unyag kanang pultahan nga imong gisudlan, paingon day kana sa kalaglagan. Kanang mga pultahan karon nga imong gisudlan, daghan kitang pultahan nga atong sudlan. Pultahan sa panimalay, pultahan sa laaganan, ug daghan tang mga pultahan nga atong gisudlan sa atong kinabuhi. Apan dunay pultahan gyud igsuon nga aron ang Dios mahimuot kanato. Gawas sa pultahan sa simbahan, adunay pinakanindot nga pultahan nga angay gayud natong sudlan. Mao ka ng pultahan sa gingharian sa Dios. Mao ka na ang pultahan diha sa kinabuhi ni Kristo. Nag-ingon ang iyang pulong sa Juan 10 versikulo 9. Ako ang pultahan, ang mosulod kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siya masibsib. Sa ingon ni Lord igsoon, siya ang pultahan. Walay laing pultahan nga atong sudlan. Ang gusto ni Lord nga ang pultahan nga makaayo sa atong kaugalingon mao gayud ang atong sudlan. Sa kanunay igsoon, i-priority ang pultahan sa simbahan. Tungod kay kung imong gikinabuhi ang pagsulod sa pultahan sa simbahan, makat-on ka kung unsaon nimo pagsulod sa pultahan sa kinabuhi ni Kristo. Ug sayon kanimo ang pagsulod sa pultahan ni Kristo kung ikaw nasayod na kung unsa ang pultahan nga maayo. Kung unsa ang pultahan nga makaayo sa atong kaugalingon, nga makaayo sa atong kinabuhi, nga makaayo sa atong pamilya. Sayo na nimo ang pagtultol kung unsa ka ng pultahan nga angay nimong sudlan. Unsa ka ng pultahan nga angay nimo, nga interesan nimo nga diha ka mosulod. Masayod ka ni ana isuon. Mao sa kanunay atong tuuhan si Kristo sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan. Ug atong interesan ang pultahan nga mao si Kristo. Kay tungod ni ana ato gayong maangkon ang tinuod nga kaluwasan. Amen. God bless sa tanan.